Ang bata nga tigpamaligyag binignit. Sa usa ka gamayng baryo sa kabukiran, nagpuyo ang usa ka batang babayi nga giganlag Nika. Maabtikon og buutan siya, ug pirmi motabang sa iyang inahan sa mga buluhaton sa balay. Matag buntag, samtang nagpasiga pa ang adlaw, musugba na sila ni inahan sa kalan. Nika, palihog lang tawa ang kaldero, basin mo dikit ang nilungag nga saging. Sulti ni inahan. Oo lagi ma, humot na kaayo ang binignit. Tubag ni Nika nga may gamayng pahiyom. Giputos nila ang mga baso gamit ang papel. Gibutang sa basket o gisabligan og habol aron dili dayon mabugnaw. Ma, ako nalay maglibot og baligya ha aron makatabang ko nimo, miingon si Nika. Maayo lagi anak, pag-amping sa dalan, ayaw kalimot og ampo, pahimangno ni inahan. Gikugos ni Nika ang basket nga puno sa mainit pa nga binignit. Binignit, init pa, lami kaayo, iyang singgit samtang naglibot sa baryo. Una niyang giduulan si Manang Lita. Nika, pila ang usa ka baso? Dos ra manang. Luto ini sa among dapurahan. Hatagi ko og tulo. Ganahan kaayo ko sa inyong timpla. Daghang salamat manang, tubag ni Nika samtang gihatag ang binignit. Nagpadayon siya sa paglibot sa kalsada, iskina ug atbang sa eskwelahan. Bisan og init ug kapoy, wala jud siya mohunong. Sa dapli sa kalsada, iyang nakita iyang manghod nga si Nix, nga nagdula og ligid uban sa mga silingan. Nix, tabangi kog baligya be, hangyo ni Nika. Kapoy man na Nika. Lingaw pa diri, tubag ni Nix. Niukay lang siya og gamay, apan si Nika mipadayon nga may pasensya ug determinasyon sa dughan. Pagkahuman sa halos 2 ka oras nga libot, nahurot jud ang tanang binignit. Pag-abot sa ilahang balay, gidala ni Nika ang lata nga puno sa sinsilyo ug gidangop kang inahan. Ma, nahurot jud. Daghan mighalin, miingon siya nga nalipay. Gikugos siya ni inahan ug gihaplos ang iyang ulo. Dako kaayo kag tabang anak, dili lang sa panapi kundi sa imong kinasing-kasing nga tinguha motabang. Naapay nahibilin para nako? Pangutanan ni Nika nga nagkatawa. Siyempre naa ang pinakalami para sa pinakabuutan, tubag ni inahan. Naglingkod sila sa bangko sa gawas, naglantaw sa kalangitan samtang nagkaon og binignit.